is balak. Balak alang sa mga inahan o kabataan nga niya karon. Balak nga naguluhang gugma ni mama. Sa panahon nga miturukas sa iyang sabagan, grabing kahinam ang iyang natagamtaman. Kalipay nga dili masabtan, daw sa kasing-kasing, dili niya masabtan. Ug sa iyang pagpahibugso kanimo dinggin kalibutan, grabing mga kasakit iyang giagyan. Apan, worth it ang tanan, kay alang kaniya, ikaw ang number 1. Ug sa gabi sa imong pagkahinanong, siya kanimo nagatutok, nagsigi siya og pamulaw, kay sa lamok kanimo magabugaw. Apan karon kadagko na kamo, si mama ni mo. unsa may inyong nahimo, naghatag pa kamo kaniya og kalipay, o nagpasamot sa iyang mga kalaay. Dayon kamo pangluod, kung ang inyong gusto, dili masunod. Dayon kamo kasuko, bisan sa gamay ragani nga sugo. Kay sa cellphone kamo, magsigi og iyang bungad, og sa inyong mga barkada, nag-alagad. Unya karon, hapit na ang eleksyon, kusog kaayo mo moingon, dili mo ganahag korupsyon. Apan, sakit lang pamalandungon, kay mao kini ang pirmi ninyong buhaton. 200 nga amutan sa eskwelahan, apan unsa inyong isugid sa inyong ginikanan? 500 ang bayranan. Unya, sa ingon ani nga binuhatan, kinsa man ang labing nasakitan? Diba ang inyong mga inahan? Ina kong bakakon, pero daghan dinhi ang naigo ani karon. Apan bisan pa man niini, wala kamo niya biyain, wala kamo niya pasagdi. Hinunua, aniya siya karon diri, ready to kuhit rajud permi. Busak nga kabataan, lingi-lingi kamo sa inyong kiliran, o ina ang inyong mga ginikanan. Simple sorry, simple thank you, mga simple nga mga pinulungan, apad makapalipay na sa kanila sa taman-taman. Busang mga inahan nga niya karon, be proud kung unsa kamo karon. Kay kung dili tungod natong mga inahan, wala kining mga kabataan nga nagdagandagan karon sa atong atubangan. To all mommies out there, stay proud and say it loud. Usa ko kainahan, usa ko